Carnaval, mayong hapon sa tanan. So, kung natingala mo nganong naami diri karon, it is because we are here today because among isangyaw ang pulong sa Ginoo, ang kamaayo sa atong Ginoo. O reminder everyone, we are not bringing our religion here. Wala namo gi dala among relihiyon diring dapita, kundi ang among gi pasigarbog, ang among gisangyaw, kundi ang pangalan lamang sa atong Ginoong Hesus nga atuwa sa langit ug atong manluluwas. Kay nasayod ko igsoon nga dili makaluwas ang relihiyon kanato, usag gihangyo ko kamong tanan. Ablihin yung kasing-kasing kay karon nagtaka nakabo makapatay sa pulong sa Ginoo. To tell you, we are very lucky this day. Kay kita makabati sa pulong sa Ginoo. Ug karon igsoon pahumukay mo kasing-kasing ug paminawa ang tingog sa Ginoo. Kini nga mensahe para kini kanimo. Nasayod ba kamo igsoon nga gihigugma kamo sa Ginoo? Amen. Nasayod ba kamo nga kamo gihigugma sa Ginoo bisan aduna tay mga kalapasan, bisan aduna tay mga lapses nga nabuhat sa Ginoo? Nasayod ba mo nga gihigugma kita niya bisan unsa pa ta sa atubangan niya? Gihigugma ta niya bisan unsa pa ta ka makasasala siya nga tubangan. Nasayod mo igsoon nga adunay naghigugma kaninyo. Yes. A love na naghuwat kaninyo. A love of Jesus that endures forever. Bisan dili ta karapat dapat nga higugmaon, pero gihigugma ta niya. Gihigugma ta niya kay tungod He is so faithful to us ug siya ang atong Dios nga gialagaran. Og mga igsoon, I tell you this, there's someone who love you, who is Jesus Christ, nga maongan ang nagpakamatay kanimo 2,000 years ago. 2,000 years ago, who died for you, na nagpakamatay kanimo alang sa pagsalba kanimo sa kangitngitan. Nasayod ba kamo nga adunay nagpakamatay kaninyo 2,000 years ago, and it's Jesus. Makapangutan mo, why did He die for me? Nganong iya man kong gibuhat, wala man ko nag-ingon nga pakamatyan ko niya. The reason mga igsoon, He died for you because you are worthy to Him. Ipakamatyan ka niya igsoon, tungod dili niya gusto nga ikaw malaglag ug ikaw mag-suffer sa uli. Makaingon patakaron nga makatawa patakaron igsoon nga wala ra na. Pero igsoon, I tell you this one, moabot ang panahon na ikaw mismo mamiling sa pulong sa Ginoo. Ug ikaw mismo ang mudutdot sa pulong sa Ginoo. Busa samtang may kalinga ka paminaw sa pulong sa Ginoo. This is the right time that you will receive our Savior, who is Jesus Christ. Let's go on to tell you this. Jesus came for earth to show His love. Iwan siya din sa 1 John 4:9. Ipatayag sa Diyos ang iyang gugma kanato, pinaagi sa pagpadala siyang bugtong anak. Ngani sa kalibutan aron makabaton kita sa kinabuhing walay katapusan. To be honest, igsoon, we are not deserved na pakamatyan. But He did. Nga pakamatyan taniya kay tungod grabe yung paghigugma kanato. Yes, even though we are not deserving, tungod kay grabe kay ta ka makasasala, grabe kaayo ang nagalatay nga katahugawan sa tunga kinabuhi, but He choose na magpakamatay kanato aron kita makabaton og kagawasan ug kaluwasan igsoon. Hallelujah. To tell you igsoon, bisan pa man makaingon ka si mga kinabuhi, bisan pa man makaingon ka si mga kinabuhi na di na ako muduol sa Ginoo tungod grabe akong sala, wala na ni pag-asa, grabe taas na kayo akong sungay, abot na sa kalangitan. Pero I tell you igsoon, your sin does not matter to Him once na muduol ka kaniya. This time, it's a time to go back to Jesus, who is your first love. It's time to go back to Christ, nga mao ang naghimo kanimo, nga mao ang tag-iya si mga kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Your sin does not matter sa iyaha once nga muduol ka kaniya igsoon. And ana ka gihigugma sa atong Ginoo. Ug kini nga ang iyang gibuhat 2,000 years ago was a gift na hantod karon anaa, hantod karon nagatuyok sa atong kinabuhi igsoon. Ang iyang kamatayon dito sa cross sa Kalbaryo na supposed to be dili dapat to siya, dapat to kita. Tungod we deserve
nga latguhon, torturon, but he chose nga siya mao ang mag-anto sa tanan. Kay dili siya musugot igsoon nga ikaw mag-suffer. Busa karon igsoon. This is the time and this is very rare. Kini nga takna tagsara mga igsoon. Ang musangyaw sa pulong sa Ginoo. At to tell you this igsoon, this is the time that you will receive Jesus Christ. Karon ang takna nga imo siyang dawaton. Even moingon ka na you're afraid because you are sinner. Grabe yung pagkasala. Nakapatay ka man, grabe mong bisyo or anything na imong nabuhat sa mga kinabuhi. That, kana mga igsoon, does not, di na mo count sa iya. Iya once you surrender to Him. Remember, karon ang takna sa kaluwasan igsoon. Dili gahapon, dili miaging tuig, dili ugma, kundi karon. This is the time that you will give your life to Jesus. Karon ang panahon igsoon nga imong ibalik ang imong kaugalingon sa atong Ginoo. God can satisfy you. To be honest igsoon, karon makaingon pa mo na wala ra na. But this is a reminder sa Ginoo sa imuha. Kini diri sa kalibutan, this is a temporary life for us. Pag mamatay ka sa may human, naka-realize mo ana? Pag mamatay ka sa may sunod, di ba? Our life is short ni ining kalibutan na. To tell you. Atong kinabuhi ni ining kalibutan na. It's just a word. May katapusan. Unang suon, gamita ang imong kinabuhi. Isip nga makapahimuot sa Ginoo. Bisan pa man na, unsa imong sala, unsa kapula imong sala, but kaya gyud nang paputiun sa Ginoo. Ingon siya diri sa Isaiah chapter 1 verse 18. Bisag unsa kapula ang inyong sala, maputi kini kaayo, bisan pa kini dagkong pula, maputi kini sama sa balebo sa karnero. My son, once you go to Jesus, heartfully, og ikaw nagpaubos sa mga kaugalingon, He will not, hindi na siya mag-matter, ana. This time, mga igsoon, this time is to repent or live in God. Because His kingdom is near. His kingdom is coming, igsoon. To tell you this one, He is near to our lives. Usa, paminawan ninyo ang mensahe sa Ginoo. Usa, isulod sa iyong kasing-kasing ang gipaabot sa Ginoo. Kay karon mga igsoon, karon kakapanahuna. Dili na katiyaw-tiyaw karon mga igsoon. Yes, we are experiencing the happiness right now. But then, unsay ugma? Sure ba mo igsoon nga buhi pa mo ugma? Sure ba mo nga buhi pa mo sunod ugma? Are you even sure nga buhi pa mo? Are you sure nga mabuhi pa ka ugma? Ako igsoon, wala akong kabalo, basin patay na ko ugma. Pero I am sure that I am 101% I am going to our living God. Igsoon, this time, this is the day that the Lord has come sa mga kinabuhi. Busa igsoon, paminawang tingog sa Ginoo. It's not too late to repent sa iyong mga kasalanan nga nabuhat sa iya. This is the time, igsoon, nga ato siyang dawaton, atong ipaubos ang atong kaugalingon. Because the true happiness, kung naaman ka karon sa sitwasyon na you are depressed or naka sa mga problema, wala nakakabalo sa lihok sa mga kinabuhi, surrender it to Jesus. I-surrender ang imong kaugalingon sa iya. Let's go back to our first love, who is Jesus. Si Ginoong Jesus igsoon, grabe ang iyang paghigugma kanimo. Pakayon ka na wala kang gihigugma sa Ginoo. But to tell you this frankly, you are loved by God. Wala ka na sayod pero gihigugma ka sa Ginoo. Naghuwat siya mga igsoon na imong ablihan ang imong kasing-kasing. Naghuwat siya igsoon nga ikaw magpaubos siya nga tubangan. He is waiting for you to come back. Mga igsoon, ayaw pagsugot nga ara na ka makasulod sa simbahan kung gisulod na ka sa lungon. Ayaw pagsugot na dira pa ka makasulod sa simbahan o dira pa ka maghinulsol pag
50-50 na ka. To tell you this, igsoon, now is the time to receive His grace. Karon ang taknang nga ikaw magpaubos sa atong buhi nga Dios. To tell you this, the love of God endures forever. The love of God will endures forever sa itong nga kinabuhi. At kung kinabuhi, kuwang kiniigsoon, kung kini wala si Kristo ang namuhat niini, our life will become miserable, our life will become dark pa sa black. So mga igsoon, I tell you this time, when you surrender your life to Jesus, it will no longer be miserable sa una. Karon ang takna igsoon nga pangitaon ni mo tinuod nga kalipay kanay mong kalipay karon, ma-vanish na. Your happiness right now in this day will be vanished. Ang tinuod nga kalipay nga dili mawagtang igsoon kundi ang naa sa presensya sa Ginoo. People, I tell you, it's time to go back to Jesus. Karon ang adlaw, karon ang takna nga dili na magtiyaw-tiyaw. This time, today, karon ang panahon igsoon, ang kaliwasan. Usa, igsoon, gi-invite ka sa Ginoo na mubalik ka diha kaniya. Busa, receive Him. Receive Him. For He has been good to you. Ikitagaan pa kaniya kugma, and that's a blessing. That's a blessing to your life. Ug ayaw pagsugot igsoon nga ikaw mamatay nga walay Kristo. Don't die without Jesus. Grabe. Grabe ang atong makaluluoy kita niya na igsoon. When we die without Jesus, magunsa man ta. Grabe ang kasakit nga atong matagamtaman ana mga igsoon. Kung nagsakit man kaniining kalibutan na karon, but when you receive Jesus, for sure igsoon, matagamtaman nimo ang kalipay nga wala pa nimo matagamtami, ug you will receive the eternal life of our living God. Ug mga igsoon, this time, it's time to go back to Jesus. It's time to repent. It does not matter kung unsa ka. It does not matter what's your background. Only that matters is when you surrender to God. We are His made. Itagi mo sa Ginoo. Busa ayaw sayangi ang imong kinabuhi igsoon sa mga butang nga wala kahimuti sa Ginoo. Ayaw sayangi ang imong kinabuhi sa mga butang nga ning kalibutanan na alainon sa atubangan sa Ginoo. Usa igsoon karon, himuha hinuon ang imong kinabuhi nga mahimut-an ni sa Ginoo. Tell you this again, His kingdom is near. Mga igsoon, prepare ang imong kaugalingong igsoon ug karon dawata ang Ginoo sa imong mga kinabuhi. It's not too late to receive Jesus Christ. Dili ulhi mudawat ka sa kaluwasan kay karon dayon igsoon. Makaangkon ka sa kaluwasan kung musalig ug mutuog ka kaniya. Igsoon, repent and go to Jesus. Ipaubos ang imong kaugalingon diha kang Hesukristo. He is our Savior. The most lovable God. Of the most my son, we tell you this. Just go to Jesus. Ikaw, iyak ang ipa-experience. He will let you experience the true love. Ayaw pagsugot na ikaw magpabilin ni ining kalibutana, that you will stay in this situation ni ining kalibutana kung asa dito ang mga kahilayan na kuha ka. This, I tell you earlier that this is just temporary. But the love of God is permanent. May igsoon, ayaw tanawa ang present, but look at the future. Unang I encourage you to go back to Jesus. It's not the end.
aduna patay paglawom, samtang may kinabuhi may paglawom patay igsoon. Busa karon, ang damay mong kaugalingon. Kung ikaw adunay kasing-kasing igsoon sa pagdawat ng Jesus Christ, dawata siya ug ayaw pagduha-duha. This time is the right time to take the salvation na gihatag sa grasya sa Ginoo kanato. He made the sacrifices for us na supposed to be dili karapat dapat, but He did to choose to die for us. Una igsoon, go back to Jesus. Go back to Him who was your first love. Go back to Him who was your Savior. Go back to Him as your Father. Yes, hallelujah. Yes. So, the last day is about to come. Hallelujah. Igsoon, nining atak na. Once again, igsoon, kung ikaw nakabati, nining atak na igsoon, ang pulong sa Ginoo. Nagpahinumdom nining orasa kung ikaw nagkakaon karon sa barbikuhan ni kaon karon nagalingkod ka sa mga motor nimo sultihan di ka nining atak na ang pulong sa Ginoo para kanimo igsoon ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kaniya maghatag kanimo kagawasan sa imong kinabuhi igsoon. Ang pulong sa Ginoo kini maghatod nimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi sa pulong sa Ginoo maabrihan ang imong salabutan igsoon. Ang pulong sa Ginoo grabe ka importante sa ato nga kinabuhi. Isip pa usa ka tawo igsoon dinhi sa kalibutan. Sultihan ti ka ang atong kinabuhi atong gamiton sa insakto nga pamaagi dinhi sa kalibutan igsoon. Once ang imong kinabuhi nga dili nimo gamiton sa insakto nga pamaagi, maabot ang panahon nga magbasol ra ka igsoon. Munang karon samtang ikaw maginhawa pa, samtang ikaw makita pa igsoon, samtang ikaw makalakaw pa, sultihan ti ka, kamita ang imong kinabuhi at ubangan sa Ginoo nga siya ang imong mapasidunggan sa tibok nimong kinabuhi. Kay moabot ang panahon igsoon kung ikaw na ana-ana sa gitawag nga igsoon nga kamatayon sa imong kinabuhi, dili na ikaw makaalagad sa Ginoo, dili na ikaw makapasinungog sa Ginoo igsoon, ug dili na nimo masinati ang tinuod nga gugma nga gikan sa Ginoo. Mo nang karon pa lang daan samtang ikaw makabati nini nga pulong sa Ginoo para kini igsoon kay ang pulong sa Ginoo para sa mga buhi igsoon ug dili sa mga patay. Mo nang ikaw karon nga aduna pay ginhawa, kamatiya ang pulong sa Ginoo igsoon nga kundiin ang pulong sa Ginoo maghatag nimo kagawasan sa imong kinabuhi. Igsoon, sultihan di ka once again. Ayaw pagsugod nga mawala ka nini nga kalibutan, nga wala ka makaila sa Ginoo igsoon. Kaning kamuti nga saling ikaw bago ka mawala dinhi sa kalibutan. This the reality igsoon. Nga samtang wala pa ikaw mawala sa kalibutan, paning kamuti nga ikaw makaila sa Ginoo. Paning kamuti nga ikaw mailan ka sa Ginoo igsoon. Kay basin bayag sa pag-atubang nimo sa Ginoo igsoon, ingnoon ka sa Ginoo, wala ako makaila kanimo. Munang karon pa lang daan igsoon nga ikaw ana ba ka sa kalibutan, wala ka pa mawala ning kalibutan na. Dawata si Ginoong Hesus as a personal savior sa among kinabuhi. Sultihan di ka palikon, wala mi miari tungod sa among relihiyon, kay sultihan di ka walay relihiyon nga makaluwas igsoon. Duklon ka ng relihiyon na kumingon ka nga mo pa nay makaluwas imong kinabuhi. Walay lain makaluwas igsoon, mao si Ginoong Hesus, mao si Jesus igsoon nga kun diin mo'y nag-ula ngadto sa cross sa Kalbaryo 2,000 years ago. Walay lain nga makaluwas sa imong kinabuhi, mao si Ginoong Hesus igsoon. Siya maghatag kanimong kaluwasan, dili imong pamilya, dili imong isig ka tawo, kundi ang maghatag kanimong kaluwasan sa imong kinabuhi, mao si Ginoong Hesus igsoon. Si Jesus ang gipalaila niini nga orasa igsoon, siya si Ginoong Hesus nga mo'y maghatag kanimo o maghatod nimo sa kaluwasan sa kinabuhi igsoon. Mo nang karon, you are so blessed nga ikaw nakabati sa pulong sa Ginoo. Kay moabot ang panahon nga dili na ka makabati sa sama niini nga pamaagi nga adunay magsangyaw sa pulong sa Ginoo igsoon. Maabot ang panahon nga dili na ka makita og niini. Mo nang karon samtang aduna pay nagwali sa pulong sa Ginoo, sultihan ti ka. You are so blessed kay ikaw. Bulahan ka nga ikaw nakabati pa sa pulong sa Ginoo. Munang karon hinutok ang imong kinabuhi samtang ikaw nagapamati sa pulong sa Ginoo. Dawata si Ginoong Hesus as a personal savior, sultihan ti ka
nga once kay imong dawaton ang Ginoo sa imong kinabuhi igsoon, 100% sa magbalik sa Ginoo, kuhaon jud ka ug dalon ka sa iyang giharian igsoon. Aduna say daghan nga lawak nga iyang giandam dito igsoon. Muna karon pa lang daan, paminawa ang pulong sa Ginoo, dawata siya sa imong kinabuhi igsoon. Utrohan nako, ayaw pagsagot na mawala ka niyang kalibutan without knowing Jesus igsoon. Unang karon, ila-ilaha kung sikinsa ang Ginoo, sikinsa ang tag-iya sa imong kinabuhi igsoon. Ang tag-iya sa imong kinabuhi mao si Ginoong Hesus igsoon. Unang karon, papuya si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, paharia siya sa imong kinabuhi igsoon. Samtang may panahon pa, pamilya ang Ginoo samtang igsoon, makaplagan pa igsoon. Kaya mabot ang panahon nga dili nimo makaplagan igsoon ang Ginoo. Muna karon palang daan, samtang aduna pay oras, samtang aduna pay panahon, dili pa igsoon, dili pa ulihang tanan nga ikaw mamiling diha sa Ginoo. Kung ikaw ana pa sa gitawag nga kagabos sa imong kinabuhi karon ang panahon nga ikaw mamiling sa Ginoo igsoon. Kay karon nga panahon, karon na ang katapos-tapusan nga panahon, basag moingon ka, allergy ko sa pulong sa Ginoo, allergy ini ang pulong sa Ginoo kung nasi mong panahon na igsoon. Pero kini sultihan ta kas tinuod mo, kini maghatag nimo og kagawasan sa imong kinabuhi igsoon, mo ang pulong sa Ginoo igsoon. Unang karon nini katak na bago kini katapusan igsoon, sultihan di ka alagari ang Ginoo sa tibok nimong kinabuhi ug pasidungga siya igsoon sa tibok nimong kinabuhi. Kung walay lain nga maghatag nato kaluwasan, kung mao si Ginoong Hesus nga mo'y nagkamatay sa cross sa Kalbaryo, mao si Ginoong Hesus, si Jesus Christ igsoon. Siya ang maghatag kanimo og kaluwasan ug maayong hapon kanatong tanan.